Nay, mayong buntag. Ikaw ni si Anita, no? Ah, adto mi diri ba kay anak nimo to si Raquel? Ah, naka-istorya siya sa imuha nga naa siya utang sa amo. Ha? Wala pa man siya. Paano ang utang sa amo 11,500. Tapos karon man daw ingon niya nga kuhaon diri. Wala pa man. Hmm, Hapon to nag-istorya niya. Wala man niya gisure na karon. gikan pa mi sa ano ba, Kidapawan. Wala pa man siya nakahulog. Dugay naman gud ni ang utang, 5 na ka bulan ba, wala pa niya nabayaran. Unang giadto na mo diri. Tapos katong isang adlaw man siya nag-ingon nga, "Ma'am, pizza 4 lang adto sa akong mama kay mahulog ko dito kwarta." Kung saan kaya nami papirmahan sa imuha, ihatag lang sa imong anak. O papicture lang sa mga bata niya, ipasend dito kay Ma'am Raquel, ina nga na atong naningil diri sa iyang utang. At sinilasa na yung mag-adto sa diri, na diri ang mong papirmahan. O sinilasa. I-picture lang dito niya, ipasend lang dito kay Ma'am Raquel na ya. Tapos, ingman lang. Tapos paghulog ninyo dito sa kwarta, diretso na lang sa ako para din akong balik diri, kay layo ba kayo? Kidapawan pamigikan. Oo, Gcash lang pwede. Minsan unsa lang pwede. Pero nakabalo ka nga naa siya utang? Nakakabalo? Wala siya nag-ingon? Wala pa siya nag-istorya. Pero wala siya nag-isgot nga naa siya utang nga magsingil diri. Sige, dali na. Kumuha na pa-receive tong papel. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, Nay! Ay, dali diri, Tay! Ali diri, ikaw may nihilak dira. Ali diri, kaya? Saklain yung... Gang langga, Altia, diri ka. Dagan kay kwarta, oh! Ikan kay mama. Oh, advance happy birthday. Nay, joke lang nay ha. Walay bayronon imong anak ha. Ikaw pa nay kwarta nay oh. 11,500 imong kwarta. Oh, advance happy birthday. Og si kuan. Dili ka na, sikay ko ra sa mga juk. Ali sir, juk. Ulaw si sir. Sige, kasi magdawat para kay Robert. Si Pat. Ali lang siya. Diri ka. Uy. Belated happy birthday na kay Robert. Ubayad na lang pud ka na sa utang sa imong anak. Kulbaan wala. Kulbahan ko kay wala man siya nag-ingon ko Kabalo man kano kun asa nigikan? Tulo imong anak no. O nasa abroad tulo. Sige. Na sila message para sa imuha. Sila, "Dear Mama Anita, today is your special day. Hopefully maging masaya ka sa surprise na natanggap mo ngayon. Mang, thank you sa love na ginaparamdam nimo sa akong mga anak og sa amoa nga magsuon. Thank you, Mang, kay since nawala na si Mama." Dili nimo tinuod nga anak, Nay? May pa sila. Ay, Si Raquel, mga 15 pa lang ito. hala. Kani tulo sila gyud. Wala ko yung anak na. Pero sobra pa sa Hala ol. Sabi ko si Ma'am, wala na sila Hala ol. Anak sila, Nay. Thank you kaayo, Mang. Kay since nga wala na si Mama, naa ka nag-alalay sa amoa, especially sa akong mga igsuon. And now, sa imong mga apo og pag-atiman sa among amahan. Walay sukod among pagpasalamat, Mamang. Unta tagaan ka sa Ginoo og maayong lawas ug unta i-bless ka permi. I love you, Mama Anita. Surprise from Raquel, Aisa, and Ruby. All the way from Qatar, Dubai, and Jordan. Oy, ang tatlo ka bata nga nasa abroad.
Unya, unsay maingon nimo sa ilahanan? Salamat sa nilang ko, inyo kong gimahal. Sobra pa sa ginahanang inyong pagpangga sa ako. Walay sa yun akong sa inyo. Pasalamat. Isang na akong pakita gyapon ninyo ang pagmahal ka sa ako. Sobra pa sa kanan ang inyong iparamdam sa ako. Oy, anak siya sila sa imong bananay, no? Oo. Grabe no, mayo siguro pud ka kaayo sa ilaha, maunang grabe pud ilang ibalos. Sa mga pusit sa ilang sa una, buranan sa amahan, ako bahala, mapatay ko sa mga Hala. sila masakitan. Hala, oy. Nakailak mapunta. Sige, para sa mga anak ni Ma'am Raquel. Ano? Si Altia, anak siya to my beloved son and daughter. Nak, sorry kaayo kung wala si Mamang sa inyong special day. Kabalo ko nga nang luod mo nako. Kay wala nako kaatiman ninyo. Kay mas gipalabi nako ang magtrabaho para suportahan ta mo. Nak, always ninyo huna-hunaon na mahal ta mo ni tiyang. Amping mo permi og I love you always. Palangga kaayo mo ni Mama. Unsay maingon lang kay Mama? Sige na, message kay Mama. Para malipay po si Mama, kapoy biya sa abroad. Padalang ka ni Mama kwarta o 4,000. 4,000 po kay Kuya. Salamat, ma'am. Wala, I love you kay Mamang diha. Okay. Si tatay ni sulod na kay Nilak. Sige. Kanta ta happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay, happy birthday. Yehey. Langga. Happy birthday. Yehey. Ikaw na lang uyab kay Kuya ka. Yehey, happy birthday. Balakpakan na to sila. Nay, unya, nalipay ta karon? Luha na sa kalipay. Ala, oy. Okay. Si tatay, di na nato maano kay higilak na happy birthday sa inyong tulo. Yung maayong panglawas lang permi, no? Okay, palakpakan natin sila. Happy birthday.